and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Hain naman to si Karen eh. Ikuyawan ko siyang pangantita. Murag, wag yun siya magtiaw. Uy, may van man nga nagpaingon niya. May hunong? Uy, hala, si Senyor Emilio? Hala, si Senyor Emilio lagi cute. Iya, imigawas na siya gikan sa van ngayong sakyan. Hoy, Butoy! Nganong wako ni mo sugata? Patay. Nakalitan ko niyo. Wa malagod ka manawag na ako, good. Ako na ito yo. Aron way magkabantay. Unsan man itong akong gisugo ni mo nga palimpyuhan ang 2 ka kwarto? Limpyo na niyo. Pandama na yun o pamahaw si Sila. Ing nangadaghan ko kauban. Karon dayon niyo. Palimpyuhin ang pikas garahe, aron isod ang gisakyan namong van. Pagdali! Mahal, ang imong cellphone, may pagting. Ito pagka, tingalig importante. Si Sir Dean. Sir, good morning. Milan, may usa ka van miunong sa Bay Asinda. Oh, van? Daghan ang sakay. Kauban si Senyor Emilio. Unsa? Nian ang demonyo kong aman. Nga nawa mo tapahibawan ni Butoy. Sir, huwag ka masayop. Huwag mo kung magpahibaw si Noy Butoy nga karon mo abot ang demonyo. Tingali giblain lang pud si Butoy, Milan. Pagambing mo diha. Ayaw gyud mo pagawas. Salamat sir sa pahibaw. Maniid lang ko diri. Manawag ko nimo kung dunay ka alarma. Sige sir. Daghang salamat. Bye sir. Mahal. Daghan og kauban ang demonyo mong amahan. Mahal. Wadi ay mahibaw si Noy Butoy. Mahimog ituyo niya. Nga dili pahibaw si Noy Butoy aron wag yung mahibaw siyang pag-abot kauban ang iyang mga army. Tinuod ay ang gisulti ni Noy Butoy nga sa pagbalik sa demonyo magdasiyag army. Pahibaw na ko sa attorney. Ay. Sinang sila naman gigisugo ni Senyor Emilio aron paanion si Karen? Gisumbong naman ka ako ni Karen. Ay, mamatay naman ka ako ini. Nyor, nganong imo man kong gidadin ni sa taas? Og, niapagyod sa imong opisina. Aron, way makadungog sa atong panagsultihan. Unsa man na, Nyor? Wa kumutuo. Ngay mong uyab katong Milan nga saop. Nyor. Okay. Yata ko nimo karon rayon ang gipremyo ko sa makakita ni Hazel. Ha? Usa ka milyon ang premyo, Karen. Ako ning ihatag nimo kung hain ron magtago si Milan. Tinuod yun nga wa ko masayod hain magtago si Milan, Nyor. Sa gayon nga, magawa ko na si Milan. Ako siyang bilanggoon. Ubuhian lang kung musugot siya nga ikaw iyang minyuan. Ha? Nahibaw ko, ikaw mo'y dunay dakog gusto ni Milan.
Pero ang animal nga sahop, ang ako yung anak, ang gikursunadahan. Nyor, Ayaw na pagreklamo, Karen. Kaysa igayon, nga imo kong balibaran, maalaot ang imong mga girikanan. Nyor, Tudloi ug tultuli ko asa ko makuha si Milan. Ut sa mga kayangay na kubuhaton. Yatagan akong 2 ka oras sa senyor aron maguna-una. O kinahanglan nga doon na ako'y desisyon nga makapuot. Kung mapagawas ko si Milan, ako na siya. Kay pugson man gid siya ni Senyor Emilio aron pakaslan ko. Unya, doon na pagyugoy usa ka milyon. Pero kung mapalpak ko, ang akong mga ginikanan o mga igsuon ang maalawot. Nganong ako may gilisod-lisod ni Senyor Emilio. Pero hinuon, kung mugawas lang si Milana, malipay ko, kay maako naman siya. Doon na pa ko'y usa ka oras sa paghuna-hunaon siya akong desisyon. Naibaw na si Milan, sir, nga may abot na ang demonyo. Nahibaw na ng ilang. Ako mang gitawagan. Kadiyot rasad nakapahuway sa huna-huna sa akong anak ko eh. Wa para bagi resulta ang ilang lakaw sa abogado. Pero matod pa ni Attorney Gomez, giprocess na ang mga dokumento. Pag matuod nga si Milan mo ay bugtong iredero sa Asyenda Escudero. Pero dugay palagi na, sir. Daghan man tayo ni tabang ugampo ng ilang sa kalampusan ni Milan. Unya, kainiyaan naman ang demonyo. Kalma lang, nang. Ang akong gikahadlukan, sir, tingalig maamong lang si Milan. Kung masayran sa demonyo nga niya ako magtago sa kumbinto. Mayo palagi unta tog. Wa ka una mo balik sa kumbinto. Naikog man sad ko sa ilang attorney. Anong maikog man ka nang? Kadako man ilang bay. Gawas pa. Sa higayon nga morusot ang court order alang ni Senyor Emilio. Unya mapunta na gyud ni Milan ang tanan niyang katigayonan. Hangtod na ang asyenda. Dako man sa umang korte ang abogado. Sayop ka ako sa akong desisyon nga may balik sa kumbento, sir. Ayaw na lang basula ang imong kagulingon ng wa man sa ka mailhini, Senyor Emilio. Unya, kung hasulon si Karen sa demonyo, dili ka mapugo si Karen sa pagtudlo nako. Wa mo sab ka masayod si Karen. Nga naakas kumbento, di ba? Amot lang lagi, sir, kung tinuod ba tong giingon ni Padre Damian. Nga nakita ko ni Karen nga misuod sa kumbento. Ay, delikado tuod. Bahala na lang ka ang Diyos sa akong kinabuhi, sir. Mahal, dili ka una. Asa man ka? Gipadawag ko ni attorney. Ayaw ba yung gipagawas ha? Ayaw kadlok ni anak, mahal. Kung masakpan ka di ko si mong amahan, unya, manduan kang adtuon ko aron luwason. Ayaw gid pagsugot ha? Ayaw gid patuo siyang ilat. O nag-iyak ang patyon? Daghanong mga bataan si attorney. Ato sa dang balaod. Yang private army ang iyang gidadin eh. Mahal, ayaw gid paghilak. Ako gana kaingon. Nganong nahasol mo, mahal? Way mabasuling nahitabo karon. Nakapalig-on hinuon ni sa atong duha ka gugma, di ba? Basta, tumana na gid ang gigingon nimo. Magpadakop sa di ay ka. Kung ako lang, di gid ko magpadakop sa mga demonyo. Ayaw na lang gud pagawas. Ako na nga doon sa attorney. Mahal. Mahal, way may kabit na ako. Ayaw lang lagi pagawas ba? Dili ko magkawas. Magsulti lang, Miss Attorney. Hapit na mapupos ang oras nga gitagal ni Senyor Emilio. O kinahanglan ako mo desisyon. Ganun nagkita pa man sa damiining Senyor Emilio eh. Napiit lang ginoon ko ini. Pero wa ko'y choice. Si Senyor Emilio na ron.
Ablehe ang pultahan, Karen. Siya gid lagi. Sabagay ako buhaton. Ablehe ang pultahan, Karen. Kanina ra kong napabot. Ablehe na! Bahala na. Ako nang ablihan ang pultahan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!